Ang basura suliran yun sa tanan, pero sa aban mamahimo kining mapuslan. Apan gikinahanglan pa nga saktong paglabay sa basura magsugod sa tagsa-tagsa ka mga parimay. Atong sayran karon ang paagi nini pinaagi sa RTV Presents ni Chona Carrion. Matag adlaw tonelada nga basura ang makolekta sa Department of General Services kon DGS sa Mandawi City. 240 ka toneladang basura ang makolekta sa DGS matag adlaw, 30% niini plastic. Hugot karong gipatuman ang waste segregation sa Dakbayan, human tak-upi ang umapad dump site. Usa-usab sa gihingusgan sa Mandawi City ang pagpatuman sa plastic ban nga karon hinahinay ng gihangup sa mga Mandawihanon taliwas sa pagsupak sa uban. Tungod niini, minus na ang mga plastic nga gigamit sa kamerkaduhan sa Dakbayan sa Mandawi. Ang mga mangumprahay magdala na og net bag o kaha eco bag. Nagdasig karon ang Department of General Services sa pag-recycle o paggamit sa mga plastic nga mapuslan pa. Usa niini ang paggamit og recycle sama sa mga plastic bottles sa pagpabarog sa Christmas tree at tubangan karon sa Mandawi City Hall. Kanang considering nga passionate kay ang Mandawi as to kanang cleanliness bitaw no, na especially nag-undergo bitaw segregation. So nakita nato daghan jud plastic. So na-challenge pa datong creativeness kung saan ni nato paggamit. So, we decided to have it as our Christmas decor para at least makita sa katawhan nga how really are we naadyo kasing-kasing nga muhimo sa tanan ba para lang gid malimpyo ang syudad. Gibanabanang 35,000 ka mga plastic bottles ang nakolekta gikan sa 27 ka mga barangay sa Dakbayan nga may gamiton sa pagpabarog sa Christmas tree. Gigunting-gunting kini o gibutangan og silver o green dust o ipapilit sa Christmas tree. Gawas nga mga recycle ang gigamit sa Christmas tree, nakaminos pa usab ang kagamhanan sa gastuhan niini. Sa ka-importante ang pag-recycle? Usa na ma'am sa mga nakita no, kanang ang atong mga canals dili na ma-clog up. Kalimpyo gyud no. At the same time kami sa among end naka-save mig dako paggasto sa kanang as Christmas decors no. Kay kanina man pero may atong napan glitters naman. Usa ang barangay Subang Dako nga nagpatuman og recycling. Sa pipila kadapit sa barangay, makit-an usab ang maanindot nilang mga Christmas tree ug ubang Christmas decors nga gidayan-dayan. Ginama usab kini sa mga plastic bottles o mga plastic wrappers. Gihulagway sa kagamhanan nga tungason kaayo ang pagpatuman sa plastic ban o waste segregation. Apan sa hinahinay nga pagpasabot sa maayong katuyuan niini, malaumon ang opisyal nga ngadto-ngadto makabot kini. Gusto lang ipaabot sa Dakbayan ngadto sa mga Mandawihanon nga ang basura mapuslan usab. Be creative na lang nga naagi mapahimudsan ang mga plastic dili lang tungod sa kwarta batin pwede na siya ma-plant box o which mausa ni gigamit nato sa nursery ma'am. Nga propagation mi sa mga tanom, make use of kaning mga salin-salin sa mga bottles. Ano lang, gi-recycle lang ginamo ma'am. Naagi mahimo ma'am as plant, pedicide planters na amo sa nang gibuhat uban gihimo na mag kural. Ginagmay man nga paagi apan dako kinig matabang aron masigurong luwas ang katilingban pinaagi sa pagpabilin sa kalikupan. Ako si Chona Carrion o kini ang akong short, Tokyo.